Doon na sa aktibidad, nga gipahigayon sa Rojas Night Market Bombing Memorial Site, nga gipasi sa Davao City LGU. Alang sa detalye, live sa report si Rodrey Salas. Rodrey? Jay Mubo, simple apang hinungdanan kayo ang gihimong nga paghinumdom sa lokal nga gagamhanan alang sa mga biktima sa ngilngig nga takna sa kaysaysayan sa, sa syudad, ilabi na partikular din sa Roas Night Market niya itong tuig 2016. Gipangunahan mismo ni Davao City si Mayor Sebastian si Basidoterte Duterte e mga kaubanan ka opisyal sa lokal nga gamhanan ug mga opisyal sab sa Davao City safety, safety City Safety and Security Cluster ang uh, simple nga pag, ha, pagdalit og pagampo ug paghinundom alang sa mga biktima sa Roxas Night bombing ni 2016. Gani naasab na, presente si Father Bong Gonzaga alang sa gidalit nga paggamay nga pagampo alang sa mga biktima kauban sab sa lokal nga gamhanan ang mga biktima pamilya sa mga biktima ingon man mga pipila ka mga survivors sa naytawo nga pagpamomba midalit oga uh, kandila nagdagkot sila og kandila ingon man mi offer sila og bulak alang sa mga biktima ngadto sa Roa State Market Memorial uh, site ang ang mga uh, bi ang mga pamilya ingon man sa alang kanila dili gyud nila malimtan ilabi na sa mga namatayan ang uh, ngilngig nga panghitabo gani bisan og unom katuig ang milabay presko gihapon kanila og dili nila halos madawat nga nawad-an sila og ganang mahal sa kinabuhi nga wala gyud nila damha gani bag-o nahuman sab ang mao simple nga seremonya sa paghinomdom sa mga biktima personal sa mitunol sa financial assistance si Davao City Mayor Sebastian Duterte kauban si uh, CSWDO uh, head attorney Galio ngadto sa mga pamilya sa biktima ingon man sa mga survivors aron nga makatabang kanila hinuon giklaro sa City Government of Davao nga padayon silang mutabang o muhatag og assistance ngadto sa mga mga bereaved family ingon man sa mga survivors ilabi na ang uh, educational assistance sa mga anak o sa mga pamilya nga nag pa sa mga biktima sa pagpamumba din sa Rojas Night Market. Inon, paguhay lamang yun na human ang maong seremonya o dilipod kalikayan nga bisan og nahuman na doon na po ipipila ka mga yanong dabawan nga nagaduol sa moong memorial site aron mga modalit sab o gamay nga pagampo ngato sa mga biktima o ang uban pa nagdagkot o kandila alang pag pagampo sab alang sa ila sa mga kailan nila ingon man ang uban mga nakahinumdom lang ng mga dabawenyo, nyo og gipasidunggan ang uh, mga nahitabo gani sa mga masahista nga ilahang gilantopod nga usa sa mga hero ni adtong tungora kay ang uban bisan pa ana nagpadayon gihapon sila ngin ginabuhi J. Luyusab sa paghinomdom karon dinhi sa mga biktima sa pagpamomba sa Roas Night Market nagpabiling ligon, on nagmalampuson o nagpadayon gihapon ang Roas Night Market gani dili lamang kini giila diri sa Mindanao ingon man giila kini sa tibuok nasod sulod na sa walo ka Niadtong Enero 12, 2014, gisugdan sa Davao City LGU ang Ross Night Market, isip dugang kaadtuan sa mga dabawenyo, ug aron mas mapalambo pang pa ekonomiya sa syudad. Ang nag-manage ni Ini, gitawag nga Tiangge sa katauhan nga dunay kapin 200 ka mga vendors kaniadto, apan walo ka tuig na ang nilabay. Kapin 300 na sab ang mga naninda diri karon tungod sa kalampusan sa Rojas Night Market na ilhan kini dili lang sa Mindanao apan sa tibuok nasod pinaagi na sab sa mga mibisitang turista apan luyon ni ini Daghan ng mga pagsulay ang naagian og nasanetian sa mga vendor sa Roas Night Market. Una nga nabadiog ang linuog ng pagbusikan sa ka Improvised Explosive Device kon IED nga gikamatay sa kapin 15 si ka mga tao ug nakaangol sa kapin 60. niadtong September 2 sa gabi tuig 2016. Usa sa mga survivor sa bombing ang masahistang si Noe Merisido. Nagpabilin man ang uwat nga iniguan sa shrapnel sa bombing sa iyang tiil. Apan nagpadayon gihapon siya sa pagpanginabuhi isip masahista sa Roas Night market. Hinoon mas igmata siya karon og alerto sa palibot. Inspirasyon niya sa pagtrabaho ang namatay nga igsuon sa pagpamumba nga si Ruth Merisido. Nana ko ilisa nga naibalan moto siya nga angay dapat nga kinang sipte tapos kinang magamping kung kinsa naay ay mga bagdra nga dili kay la importante i-report din sa pulis kay kung dili nimo i-report og maoragapun gapon tong may tabo basig ang ruwas mawala na. Ikaduhasab nga pagsulay ang kapinduha ka ng pagpaundang sa operasyon sa night market tungod sa pandemya niadtong tuig 2020 o 2021. Bulan sa Marso ning tuiga, gibuksan pagbalik sa publiko ang night market. Busa na nga bibo economic activity sa lugar tungod sa kadaghan sa mga tawo matag gabi i ang pagkabuhi sa sa negosyo dinhi usa sa mga hinungdan sa padayong kalampusan niini ang istriktong seguridad nga ginapatuman nga muhatag og kumpyansa sa mga tao. Busa mapasalamaton ang Korean street food vendor nga si Glenda Bero. Wala kay kadlo. police pod naga robbing. Kampante sab, matagmusulod sa night market ug mutilaw sa iyang paboritong pagkaon dinhi ang regular customer nga si Alona kauban ng iyang amiga. Ano ba kanang murag safety na kaayo tapos ano pud siya secured pud kaayo ta kay ang ato mga kapulisan ano kaayo sila alert. Naglao ang mga vendors nga magpabilin silang ligon og aron makaya ang tanang pagsulay sa kinabuhi Ug, padayon nga mobalik ang ilang mga customer. JV na sublisab nga gipahinomdom sa Davao City Safety and Security Cluster ngadto sa publiko ilabina matag mo sugod na ang Rojas Night Market dini sa may Rojas Avenue nga kinahanglan jud nga kanunay hinumduman sa matag usa ang culture of security nga ginapatuman dini sa dakbayan nga ilabina nga kun makita magsalita aron nga dili, malikayan na ang masigundahan pa o mausab pa ang nahitubong ngilngig nga pagkomomba sa syudad ug mo kanang latest gikan dinhi sa Rojas Avenue Rodrey Salas para sa bayan. Dagang salamat, Rodrey Salas.